Daghan kay sila kuha karon guys. Ay, gani isa kadulong ani oh 100 mga 100 kilos ani kapin. Ay, mga 100 kilos ani isa kadulong ani. Papay amwa adto oh, duha ka pumpod. Hala, daghan kay kuha si pulis. Na. Hala, daghan na oy. Pulis oy. Kapag dato. Hala, Judy, taga kong istorya gabi eh. Natinodan. Natinodan det. Gatos jud ning kampulis. Gatos man. Naa man bagong import karon no. Nay. Sabon. Ito ayo ni kay saya. Ito atras. Ayo dali tapan ni bang. Okay. Tapan ni. Oh, say sintahan niya plus ka to. Gatos kapin lagi ni. Hala, daghang kaayo. Ha? 200. Ito pa ko no? Hale, dakuha ka ni magbilang ka ron det. Palayo mo ka. Na oh, bali daghan na ka isda ron. Ano man nagisapot man ama? Bisa ka magulang dito. Giulit. Kon ba? Muna ang model na mo karon guys oh. Daghang kay isda na pod ang lao proper. Kapag istapak oh. Magdega gini silang duha kay kani taga baybay kana po taga Katonggan. Hoy, right na. Oh, na agoy tiyeng. Gare. Kami right na kawala tabla. Mga managbuay oh sa lao proper. Galing mo nang Anton. Hawas na sila gahawas. Ay, ay magkukod ba? Mayo ka na. Naga, lungat palagi oh. Galungat pa sila ari mo pay pagdunggo ari nga mong isa ka pambot. Panglungat mo. Hari oh. Tanaw na to. Ala, dara nang gilungat pag yun sila. Pay pagdunggo ani. Pangat mo ka, pambag ang tato tron. Galungat pag yun sila guys. O pay pagdunggo ani, galungat pa. Banto kay dugay na kauli. Na. Ano po lang po sintahan? Cinta. Ay, dagkoy palain. Mana ilahan na? Oh, ilahan na nunoy. Kunig. Grabe ang mga isda diri sa lao guys. Sa 100 na lay kumpra tungod sa kadaghan. Ha? 100 na lang, 100. Kay grasya. Salamat sa gira na isang tunga. Basta daghan gani kayong isda, bibo kayo.
ug daghan kang isda, barato mo kang isda. Sa naalat. Og yun. Pero may nalang ne kaysa wala. 100, basta tag-100. Oh. Manimpa. Bahala tag 100 basta gatos-gatos pod. Ang sino nila dito? Hindi ako yate. Ante, udah. Pagi do. Okay. Okay ka na kumakain. Minut isda si JP dili kambit na. Mani mo comprador. Ano na gani? Ayan ang yung dugan. Na. Narabi sulod. Oo. Pero masiti. Panawag sa akin, magsimulan po ba? Ay dako. Ay. Tama na. Mamatay. Sige mo kami.